Good morning! So naana po ta sa ato ang mga kabulakan, mga aglo, mga guwapa siya mga aglo. But before that, mga viewers na to, I want to give my verse for today. Makita sa Romans 8:28 nga nagaingon, all things work together for good to those who love the Lord. Of course, no? Ang may butang din may tabo sa mga kanakan sa Ginoo. So muna nga padayon dito maghimo og mga butang nga makapahimuot sa Ginoo. So natay mga koleksyon natay aglo guys nga nindot kaayo nga paspas jud kaay siya mo similya. Oh, para ani oh. Sa kanina yung pangalan ani payat? Boxer. Boxer daw. Boxing. Ah, boxing. Okay. Boxing. So, paspas kaya na siya magsimilya. So, manginahanglan na po taog mga bagong pots, no? Pag moagi itong nagabaligyag pot, mamalit na punta, para makaripat taan ni paspas kaya siya mo similya. Ang kanino ang pinakagwapa, mo'y gahi kaya mo similya, oh. So, padayon lang gyapon na ito nga, kanang always na ito i-cultivate, pulverize. Cultivate, no? Cultivate the pulverize. I-cultivate na to or i-pulverize na to. Pero may ang yuta kay para humok siya, paspas po siya mo similya, na? O, para ani o, naana siya gamatiting nga similya, kani, gamatiting. O, gwapa gyapon siya. Muna siya ang mga rare nga mga aglo, kani, kana siya diya. Muna nga, dahi siya pasilmilyahon. O, para ani po, o, kaning butterfly. Oh, gahi po ni siya pasimilyahon. Kani mga ordinary lang, mani paspas magsimilya. So takaron sa likod, no? Kay ang mga apo nag-enjoy na pod. Nagkulit na pod kay mga ligo na po sila pool. Nag-enjoy sila nga maligo sa pool. So mani karon ang mga kabataan, naana sila yung mga kauban nga bag-o, mga ligo na po sila sa pool. Enjoy boys. Nanapod mi diri sa amo ang pool inside the garden. Oh, naga-enjoy ang mga bata, ang mga sipat. Naka-recruit na sila mga girls. Ah. Lucky 6 na. Gina-improve na namo amo ang nga place para mas mag-enjoy pang among mga kabataan diri. Panahon sa COVID, dili sila maboring. Hello. How are you? Yan. Just enjoying. Oh, na ilang life. Samtang nagapa-improve kami diri. Na improvement sa among nga area. Akong aglo nga bigroy. May mga similya diya. Ayan, anay similya. That's my aglo collection. How to take care of our aglo flower? Kailangan i-cultivate always ang yuta, kay para ang gamot, free lang siya nga magatubo, no? Dili dapat gahi ang yuta. Oh, kani yang baby na ni siya. This is the mother plant, kani butterfly. Nga kani yang baby na ni siya. Kani. Oh, importante kay nga ma-cultivate siya. Yan, nya kanila po ni siya nga variety. O tingnan niyo na anay similya. Ito kani, manay similya niya. Nya ang isa sa mga ginabutang na kuani kanang kinilis sa bugas, na kinilis sa bugas dali siya magtambok.
Oo, kani po lahi po siya nanay baby oh. Yan. Kay permi man siya gina-cultivate. Yan. Oh, kani lahi po nga variety. Na anaon siya pagatiman. Kailangan humok ang yuta jud. Oh, kani iyang baby na ni siya. Oh, mo ni ang mother plant kani. This one. Kani baby na niya. So pag magbulak siya, kailangan putulon jud siya ang bulak. Ni oh. Ah. Para mulambo siya. Yan. Kanipod. Na wala na siya bulak. Oh, kanila ipon nga variety. Di ba? Makita ninyo daga na siya similya. Oh, pwede na siya iripat. Ito. Oh, kani langanin pa ni siya. Laton lang nga magdako bago iripat. Okay. Oh, kani Big Roy. Oh, nanapon siya similya. Yan. Tapos, pag dako na gani ang kuan, ang aglo, taas na yung punuan, pwede na nimo ikat. Ikat na nimo, tapos i-separate nimo tanom like this. Yan. O, pila ka weeks, magtubo na ang similya diha. O. Na. O, pareani. O, kani, mo na ni yang baby plant. O mo na yang mother plant kani. O nana siya similya. Ay mga tita. Actually, mga viewers, mga followers nako, naga-ready ko kay para mo lakaw may ungmas sa akong yutang natawhan. So abangan ninyo ang next vlog nako sa akong pagpa-renew sa akong pagkailungga there. Abangan nyo guys. Okay. Bye. Bye. Bye for now.